Oras sa DYHP alas 5:19 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita mga kasama. Karon lang yung hapuna, di pa lang gidugay, Vice Presidente Sara Duterte gipa-impeach sa House of Representatives. Sa botos nga 255 nga uyon sa pagpa-impeach kang VP Sara Duterte, 26 ang supak sa pagpa-impeach, samtang siyam ang ni-abstain kung wa mo botar. Samtang dito sa Senado, bago na karon ang Senate President, human gi-move ang pagpa-tangtang kang Senate President Tito Soto nga mao'y gihulop karong hapuna si Senador Alan Peter Cayetano nga mao'y mangulo sa Senado. Samtang 5 ka adlaw o 5 ka mga dam gilauman nga tukuron sa dagkong sapa sa Sugbo subay sa giaprobahan sa Regional Development Council. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas. Mayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos. Nagiguban kaninyo sa ato mga balita news updates. Kumusta yung kahaponon karon? Labihan ka daghang updates dito sa kaulungan, sa Kamara, sa Obos Bay Balaoranan, ingon man sa Senado. Umikan sa pag-convene na karong bag-o karong hapuna sa session sa House of Representatives. Samtang sa Senado usab sa ilahang sesyon na karong hapuna mga kasama, gi-move dayon ni Senate President Alan Peter Cayetano nga mo'y bag-ong Senate President karon ang pagbakante sa tanang pwesto sa Senado. Kumika niini gi-elect si Senator Alan Peter Cayetano nga mao na karoy bag-ong Senate President. Diin kanina numpa na karong hapon og nihimo sa iyahang opening speech. Samtang dito sa Kongreso mga kasama, nibukas na, niresume na ang session sa House of Representatives. Diin, una nga nahisgutan. Usa sa mga priority nga gisgutan, mao na kining pag-nominal voting alang sa Articles of Impeachment, pagpa-impeach kang Vice Presidente Sara Duterte. Ato magkaubanan diri sa News and Public Affairs Department. Inabagan usab sa atong ang RMN Manila. Monitor ta niini mga dagkong istorya gumikan kay sa mga ordinaryong Pinoy, mao po ni gisundan o sa mga kalihukan dito sa kauluhan. Labi na gid niining pagpa-impeach ni Vice Presidente Sara Duterte. Samtang present sa Senado, ang giingon nga nagtago-tago nga si Senador Alan o si Senador Bato de la Rosa. Sa dihang nibukas ang sesyon sa Senado, nakita atol sa pag-roll call sa attendance nga ni present si Senador Bato de la Rosa mga kasama. Standby ha lang sa dugang pang update diri gapon sa DYHP sa ato news updates karong hapuna. Namilaw karon sila mga Radio 612, pakusgi na ang dial sa inyong radyo. Dumikan kay naa mga updates sa ato mga balita ning kahaponon karon. Ingon man nag-monitor sa ato ang digital platform DYHP Permanent Facebook page, YouTube channel DYHP app mga kasama. Aniyan ay update sa ato mga balita. RMN DYHP Breaking Report. Alang sa mga kalihukan o sa dugang pang updates ikan sa House of Representatives, atong i-check aban sa itong monitoring center, Radio Man, Remart Pugoy. Kasabang Remart, unsa na may latest sa sitwasyon karon, pila man gyud ka o sa resulta sa nominal voting. Pila ka mga kongresista ang niuyon sa pagpa-impeach kang Vice Presidente Sara Duterte. Pila man ang supak o doon na ba yung mga ni-abstain. Kumusta man ang boto sa mga sugbuanon nga congressman atol sa votasyon karon sa Articles of Impeachment sa pagpa-impeach kang Vice Presidente Sara Duterte. Kadi inihimo sa opening statement ang chairwoman o chairman sa House Committee on Justice na si Kongresista Jervil Luestro. Yes, Rajaman Remart, unsay latest sa Kongreso? DYHP Tatak RMN
Report. Yes, kasamang Radyoman Aida, pasado alas 3 o gaganing alas 3 sa hapon kasamang Aida, gipahigayon na gyud sa House of Representative o sa Kongreso ang kining ilahang plenary session kasamang Radyoman Aida diin ilahang gitoki no, ilahang gihimong agenda karon kasamang Radyoman Aida ang mahitungod sa pag-vote sa mga kongresista may kalabutan sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte kasama Radyoman Aida. Kasama Aida, base sa ato ang monitoring, wala mi tambo o dili si House Speaker Faustino Bujidi III ang nangulo sa maong plenary session kasama Aida. Gipanguluhan kini ni Senior Deputy Speaker Dinand Hernandez, ang Senior Deputy Speaker of the House of the Representatives kasama Radyoman Aida. Gisugdan ang maong session pinaagi sa pag-awit sa national anthem sa nasod kasama Aida o gisundan po ni sa pag-roll call or sa pagtawag sa mga kongresista nga present sa maong sesyon. Sa unang pagtawag sa mga Radyoman Aida sa mga kongresista, 250. Mao niya ito ang unang update, no? 250 ka mga kongresista ang present sa maong plenary session. Apan basic sa mga Aida na nahitabo man gyud kaganina ka sa mga Aida ang pagbutar ang nominal voting no sa pagpa-impeach sa ikaduhang pangulo ka sa mga Aida. Apan sa wala pa ang voting ka sa mga Aida nihatod pod sa iyahang privilege speech, sa iyahang committee report sa articles of impeachment si Batangas 2nd District Representative Jervil Luestro nga mao ni ang chairman kasamang Aida no sa House Justice Committee. So ni hatod ni kasamang Radyoman Aida sa ilahang report kung nganong dapat i-impeach ang ikaduhang pangulo kasamang Radyoman Aida. Unya tuod man napahigayon kasamang Radyoman Aida ang voting yod uni base sa resulta sa nominal voting 255 ka miyembro sa Kongreso o sa House of Representatives ang niuyon na ipa-impeach. Subot pasabot ka sa mga Radyoman Aida to 50 man to sa ato ang latest update ka sa mga Aida. Posible na ada ay na-late ka sa mga Aida. O niya nakatunga. So mao ni 255 ka miyembro sa Kongreso ang niuyon nga ipa-impeach ang Vice President. 26 ang wala miuyon or against unya dunay siyam ka mga kongresista ang nag-abstain ka sa mga Radyoman Aida. So kung ato ang i-total ka sa mga Radyoman Aida ang nitambong base sa final result 290 ka mga kongresista ang present sa plenary session kasamang Aida. Uni atong lakbitan ang mga kongresista nga confirmed mga kongresista dinhi sa Sugbo nga confirmed pud kasamang Aida nga nitambong sa maong plenary session sa Kongreso. Kasamang Aida nitambong si 4th District Representative San Shimura, si North District Cebu North District Representative sa Cebu City nga si Congressman Rachel Cutie Dilmar, si 3rd District Representative sa Province of Cebu nga si isa tong usa kasama si Congresswoman Karen Garcia. Okay, Congresswoman Karen Garcia. At nato ni inote diri unya silang tulo kasama Radyoman Aida kani mga kongresista gikan sa Sugbo no gyud sila. No vote. Against sila nga diwa sila miuyon nga i-impeach si Vice President Sara Duterte. Akong Osbon nag-no or wala miuyon nga i-impeach ang ikaduhang pangulo sa nasod si 4th District Representative San Shimura dinhi sa Sugbo, si North District Representative sa Cebu City Rachel Cutie Dilmar ug si 3rd District Representative of Province of Cebu, si Congressman Karen Garcia. So, di pa lang sa dugay kasamang remark na dunggan ako at pinagi sa toong sister station sa DZXL Manila nga ang representante usab sa Bohol, ang congresswoman sa Bohol, no vote usab. No. Si Vanessa Aumentado. So against siya sa pagpa-impeach kang Sara Duterte. So mao na ka sa mga Aida pero kaganina sa pag-roll call ka sa mga Aida ang paagi mo gud ka sa mga Aida sa pag-voting tagsang tawag ang ilahang ang pangan sa mga apelyido. Apelyido niya mo adto ka sa microphone kung unsa imong vote no or yes unda imong mo pasabot ka nga ang imong rason nganong ni vote ka yes or no. So mao to ningon ka ganina ka sa mga remark no nga kato si Congresswoman si Karen Garcia ningon siya nga I vote no and I will explain later. So mao to kung panahon na nga sa ilang pangalan nga togon nga mo explain pero ang ilang cast sa vote mao na to ilang gipadayag atol sa ilahang pagduol sa microphone.
Yes, kasama ang Radyo Manay. Mao na dito, mao gyud dito ang kining actual nominal voting kasama ang Radyo Aida. Sumuhatag sila. Ang uban po nga mga congressman Radyo Aida, if mag-yes sila or no, moingon po sila nga I will explain my reasons later. O pinaagi ba sa written explanation? Oo, kasama ang Radyo Aida. So mo na kung ato ang suma total mo nang 255 ka miyembro sa Kongreso ang ni yes nga i-impeach si Vice President Sara Duterte. 26 kasamang Radyoman Aida ang wa miuyon o dunay siyam nga ni abstain or wala sila mo vote kasamang Aida. Kasamang Aida ato pong lakbitan kay nitambong pod sa mga Duterte family kasamang Radyoman Aida. Present sa o nitambong sa maong plenary session si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte. Ingon man ang sa PDP party list, puwersa ng mga Pilipinong Pandagat party list ko sa mga Radyoman Aida, pinanguluhan ni Representative Harold James Duterte o Davao City 2nd District Representative Omar Vincent Duterte. So, sila tulo sa mga Duterte family kasama mga Radyoman Aida present sa maong plenary session sa Kongreso. Kung mauhon ka sa mga remark, no, aktong ginote diri nga atong previous nga pag-vote kabahin gapon sa articles of impeachment katong unang attempt kasamang remark dunay 215 nga pabor sa pag-impeach kang Vice Presidente Sara Duterte. Unya karon mas napun-an day hinuon kay 255 ang pabor sa pa-impeach 255 o ito miaging tuig kasamang remark 215 ang pabor out of 306 ka mga representative nga nag-endorso sa atong impeachment complaint batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Yes, kasama Radyoman Aida napunan gyud to kay 255 naman ang niuyon kasama Radyoman Aida. Ang question ani kung inagtoki na dito sa Senado. Kasama Radyoman Aida. Oo, kung kay mauman ang katapusang maghukom man kasama Radyoman Aida ang Sins of the Philippines regarding aning or impeachment complaint batok sa Vice President. So mao ni ato ang atangan kasama Radyoman Aida kay with this voting kani nga voting result kasama Aida makakon kita nga maadog yun ni matoki yun ni. Oo, matransmit yun siya. Oo, matransmit yun siya sa Senado. Nya Senado na may mo-convene being an impeachment court. Oo. Sumao na kasama Radyoman Aida ang ato ang atangan yun kay doon nabaya po yung mga kausaban kasama Radyoman Aida sa mga liderato po. Oo, namo na yung tangasus mura man og karong hapuna kasamang Nestor left and right ang ato ang pag-monitor no aron sa ingon makapadangat sa ato ang mga updates alang sa mga katawhang Pilipino nga nangandoy kasamang remark nga mapatigbabaw ang rule of law, mapatigbabaw ang kaayuhan alang sa mga Pilipinhon nga sus labihan nagilaid sa kalisod gumikan sa pagka-krisis karong panahon na punan pa nga ang ka-krisis sa politika gumikan ini mao mga sitwasyon kasamang remark. Yes, tinoda ka sa mga Radyoman Aida mo nang grabe yun dinis the way HP dinis ato si Bianan. Left and right yun atong monitoring. Nagmonitor ta sa mga pangitabo sa Senado, nagmonitor po at the same time sa mga pangitabo po sa Kongreso. So ka sa mga labi na sa mga yanong mga lungsuranon ka sa mga remark. Unsa man gyud sentimiento? No, unsa man gyud angang i-priority kada mga panahon na. No, ang tingog sa katawhan. Kiragbag ang katawhan ka sa mga remark Luzon, Visayas, Mindanao ug atong mga OFWs mga nagtrabaho sa gawas sa nasod unsa may tinudaray nga naas makasing-kasing karon sa mga Pilipinhon. Tinuod na kasama Radyoman Aida actually sa ato ang monitor pod nga Facebook Live sa House of Representatives kasama Radyoman Aida. Pipila pod sa itong mga kaigsunan ni padayag yun dito kasama Radyoman Aida sa ilaha pong mga opinion. Pipila kanila kasama Radyoman Aida doon ni comment nga anong unahon man ang impeachment nga dapat ko ano ang krisis sa nasod mas unahon maunay dapat tutukan matud pa sa pipila po nato ka mga kaigsunan kay nagmonitor po dato ang mga kaigsunan kasama Radyoman Aida no may tungod lagi aning isyu sa politika kasama Radyoman Aida taliwa sa mga doon na pa yun untay mga problema nga dapat unahon or tutukan matud pa kasama Radyoman Aida. So mao na karon mga orasa kasama remark nagpadayon pa ba no ang session sa plenaryo sa House of Representatives?
Sa ato ang pag-check dili kasamang Radyoman Aida as of this time ni hatag na ni silag speeches kasamang Radyoman Like Aida to kining mga recognize. congressman. Oo. Ato ani i-monitor kasamang Radyoman Aida kay posible ning nihatod sila sa ilahang rason nganong ni Uyon or ni Supak sila o baka nag-abstain sa gihimong nominal voting sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. So as of now kasamang Radyoman Aida 5:33 PM sa kahaponon nagpadayon gapon kasama Si Congressman Shell Diokno naman din ni Rod, time na ni Congressman Shell Diokno sa pag manifest sa iyang explanation sa iyang vote. Karon diri sa ato ang monitoring. Yes, kasama Radyoman Aida. So mauna nagpadayon gyapon maupo diri si Congressman Diokno pod ang nadiri sa ako ang monitor nga Facebook Live kasama ang Radyoman Aida. Okay. So nagali ni comment diri kasama Radyoman Aida, epekto yan ng nabusisi ang ebidensya sa Justice Committee. Last year kasi hindi masyado nabusisi ang mga ebidensya. So mao po na yung mga pipila sa mga comment kasama ang Radyoman Aida, no? Di apo diri comment kasama ang Radyoman Aida, and I quote, daghan pa mog chika og drama diha, new leadership na sa Senate. Hello, impeachment. Mao na bisan gali sa ato mga mga nag-comment karon sa atong comment box kaning mga nag-monitor sa atong Facebook. Kamo diha unsa man inyong barugaran, unsa man sa inyong sentimiento? Ngayon nag-uban diri nga Carlos Dionoyo. Asa na ang lahi po niya ha? Ang Senado na'y bahala ana. Igtugpa na didto. Rose Cañete Tolero. So, mauna mga nag-comment o mga nag-view karon sa atong Facebook Live. Unsa man da inyong barugaran, unsa man da inyong ikasulti. Wala niya kasamang Radyoman Aida no mo ni nagpadayon pag yun gihapon. Grabe kasamang Radyoman Aida ang Facebook Live sa House of Representatives. Daghang gyud nag-atang kasama ang Radyoman Aida as of this moment. Pero live po ta ha diri sa ato ang Facebook sa DYHP RMN Cebu sa mga kalihukan dito sa Kongreso or sa House of Representatives. Libuan man din ni kasamang Radyoman Aida ang nagtan-aw gyud. Wapay labot sa atong Facebook Live. Kay ato man po ni gi-live sa atong Facebook page kasamang Radyoman Aida. Libuan gyud ka mga Pilipino ang nag-atang gyud sa plenary session sa House of Representatives. May kalabutan sa gihimong pagboto sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Unya atong atangan kasama remark kung unsa man say vote sa uban nga mga subuanon nga congressman. Kaya ato biyan nakita dito nga ni manifest gyud, ni sulti gyud. Sila raman to ni ato na mention nga mga congressman, no? Sila si Congresswoman Garcia, Congressman Kitty, Congressman San Shimura, Congressman Rachel Cutie Dilmar o si Congressman Karen Garcia. na mag-mention din nga kasama nibutar ba si Ahong Chan sa impeachment sa kang BP Sara gikadi Tonton. Kasamang Radyoman Aida kaganina sa pagtawag kasamang Aida sa pag-roll call sa mga kongresista gitawag yun si pero may tingog no, pero walay picture. Kaya ang paagi mo gid kasamang Radyoman Aida sa pag-roll call kay dili gyud ang kanang actual nga kaning naong gyud sa mga congressman kato ilang profile picture. Profile picture pero during sa nominal voting mao na to nga mo barog gyud niya mo manifest. Barog. So mao na to sa nominal voting kay paspas man pud kasama Radyoman Aida ang kanang flow pod sa pagtawag kato ng pag-nominal voting. So inagtawag sa imong apelyido, dapat mo adto gid kadayon sa microphone mo say yes or no or mo abstain ba. Pero kaganina sa question sa atong kasama diha sa comment section, wala nato nakita nga nibutar or wag gyud nato nakita nga tuapod sa plenary session si Congressman Ahong Chan. Mao na pud ato apong i-verify og atangan kasama Radyoman Aida kay ang uban nato ka mga kongresista dinhi sa Sugbo wa man nato nakita atol sa plenary session sa House of Representatives karong hapon. Siguro sa overall ani nga tali kas mga remark no mo update lang po niya ta diri kung unsa may standing ug unsa may mga desisyon ug unsa man pagboto sa atong mga Sugboano mga kongresista. Okay, so mauna kasamang Radyoman Aida atong balikon base sa gipahigayon nga nominal voting sa House of Representatives karong hapon may kalabutan sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. 255 ang ni Uyon or ni Uyon, 26 ang ni Supak o Siam ang nag-abstain. So ato la pong atangan kasamang Aida o batong mga kasama mga sukitig paminaw ang dugan pang update sa gipahigayon o nagpadayon gihapon ongoing gihapon nga plenary session
sa House of Representatives. So kasama mo sa balita, Radjuman, Remark po with DYHP Tatak, RMS. Kadtong nga balita, hatod ka nato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa tulo ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cibudok ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo, Ang Nation. Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors 100% gimo sa Life Extension sa USA. Kita magpawagid ani ha, inom kita kanunay. Life Extension Vitamin D3 alang sa lig-on nga resistensya mga kasama, mapalit na sa mabuti ka duol kaninyo. Una po libreng medical check-up Lunes ngadto sa Sabado alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sila 5:40 sa kahaponon, pinaagi usab sa botos nga 13-9-2. Diin na 13 ni pabor, siya man ni supak og duha ang ni abstain. Nabutang sa pwesto isip bagong Senate President si Senador Alan Peter Cayetano atol sa sesyon karong hapon sa Senado. Kinihuman na palagbot sa pwesto si Senador Tito Soto III sa pagka-Senate President human ni abot ngadto sa 13 ka senador, usa ang pabor or 13 ka senador ang ni pabor og na po ang nisupak, usa ang ni-abstain sa dihang ni motion si Senator Alan Peter Cayetano alang sa change of leadership. Sa wala pa gihimo ang botasyon o ang nomination sa bagong Senate President, una na nga nipadangat o nipadayag si Senador Alan Peter Cayetano alang sa change of leadership. Bakante ang tanang pwesto sa Senado. Diin ang nibutar o nipabor, 13 ka senador, na po ang nisupak. Ingon man ang usa ang ni-abstain. Usa human sa nauyunan nga adunay change of leadership. Gisunod dayon ang ang botasyon or ang nomination alang sa bagong Senate o sa Senate presidency. Di si Senador Alan Peter Cayetano mao na karoy bagong Senate President. Samtang atol usab sa sesyon karong hapon sa Senado nga nagpadayon pa karong mga orasa mga kasama. Uy, nibutho gyud. Nipakita gyud si Senador Bato de la Rosa. Ito giingon gud nga nagtago o wala na mo pakita gumikan kay doon lagi hungihong nga doon na nay warrant of arrest ikan sa International Criminal Court. Apan sayo dumo karong hapon sa dihang paingon pa ni musud sa compound. Ala na pa ni siya sa compound sa Senado kasama ni Store. Uy, giharangan maday ni. Matod pa sa mga otoridad og lakip sa siniharang si kanay Senador Antonio Trillanes. Muna ang nasagmuyo si Senador Bato de la Rosa sa mga otoridad nga matod pa ni harang kanya nga di siya pasudlon sa Senado nga unta ilhamang sesyon. Ato ning paminaw no ang tipik sa pamahayag, ang kasagmuyo, ang mga kalihukan na hitabo na transpire karon dito sa Senado. Iting sa sukua ni Senador Bato de la Rosa. Ito rin paminawon kasama ni Muel. Tinahanap ako ninyo. Sumusweldo. Hindi nagpapakita. Ngayon, papakita ko dito. Oh, hinala ko naman hindi. So all of a ako sudden, doon. why? Sugat-sugat ako. Why are you here, sir? Papasok. This is the Senate. Wala silang respeto sa institusyon ng Senado. Yan mo natin hindi eh. Ha? Ano pong plano niyo, sir, sa ginawa sa inyo, sir? Pag-usap kami. Yung gagawin namin. But why are you here, sir? Bakit po kayo napapasok today, sir? Ayaw ba senador ng Republic? Kung hindi ko mapasok, kinahanap niyo ako. Di ba? Ngayon mapasok ako, tatanungin niyo ako bakit ako pumapasok.
Pwede, sir, may kinalaman sa pag-booster para makabuo ng numbers po? Lahat yan trabaho ng senador. Niulbog yun si Senador Bato de la Rosa o niya nakita to nato no nga murag gihapuhap siya sa iya mga kaubang ng senador o niya giamaman usab karong hapon giamaman in town niya gihapuhap in town sad nilang o gipikpik nila ni Senador Bongo Joel Villanueva nga silent lang si Senador Ruben Padilla o nga naasad sa Senate plenary. Buot usab ni Senador Bato de la Rosa nga ma-inquest, manubag ang katong mga otoridad nga niharang niya sa dihang buot na ni o paingon na ni nga mutambong sa Senate. Niharang niya apil si kani Senador Antonio Trillanes. Unya mo to nga natuki usab sa Senado nga kuhaon kinsa man to mga pangalan ang niharang niya. Ay mga reaction sa uban nga nanasay mga napagan. Kinsa man to yung mga otoridad nga niharang. Nya kinsay naghatag sa kamanduan nga mao ibuhaton ngadto sa senador. Matud pa ni Senador Marcoleta. Timailhan ba kini nga mismo sa poder sa Senado ingon na naon ang usa ka Senate or sitting senador o na mga napadangat ka ganina atol sa or mga highlights atol sa nagpadayon nga session dito sa Senado mga kasama. At oras alas 5:45 na sa kahapon mga kasama isip usa ka anchor sa istasyon tingog ang puhunan.